Maigsoon maayong buntag sa tanan. Diyutay nga pamalandong sa atong ebanghelyo karon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 34. Si San Juan may deklarar, "Behold the Lamb of God." Nakita niya ang atong Ginoo, ang nating karnero sa Dios. Kini nagpadayag nga si San Juan mismo ang iyang pagsangyaw nagasintro gayud ngadto sa atong Ginoo. Wala siya lantaw sa iyang kaugalingon nga nailhan usab siya. Sa atong kinabuhi usab ni ka nga pagpadayag sa usa ka kamatuoran isip Kristohanon nga ang atong kinabuhi magasintro gayud nakatumong diha sa atong Ginoo dili sa atong kaugalingon. So, nangalagad ta, nagsangyaw ta, dili aron kita ang mailhan, kundi si Kristo ang atong ipaila ngadto sa katawhan sama ni San Juan.